so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who mga igsoon ko diha ni Kristo. Maayong gabii kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Okay, mayong gabi sa tanan, no? Mga tigpaminaw na to, mga tinahol nga tigpaminaw ni hining atong programa, ang lanog sa kamatuoran. Adlaw nga Domingo na sad, Marso 18, 2018. Dayon mga igsoon, Aniya gyapon inyong ubos nga alagad Brother Nicolay M. Lucinos sa CFD sa ngalan gihapon ni Brother Boy Gador atong kauban. Unya mga igsoon, do natay mga topic nga atong pag-iskutan karon og mga pagpanubag pod, no. Dahil mga igsoon, kana ang unya gyapon kining madungog ning atong programa, no, pinaagi sa inyong mga radio sets sa 981 AM band og sa FM sa 94.1. Unya pinaagi sa live streaming sa RMN DXDR Dipolog, no, sa pinagi sa YouTube o sa Facebook po sa RMN DXDR Dipolog. Muna nga naka-live kita, pinagi sa YouTube o sa Facebook. Muna nga madungog ta ninyo bisan asa mga igsoon. Una atong ihatag sa itong mga igsoon ninhi, alang sila ang ato ang mga pag-ampo una, no? Ato ang ikuha ng atong pag-ampo, atong i-doko atong mga ulo o atong ihatag ni Brother Rooney alang sa pag-ampo. Brother Ron? Mag-ampo ta. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ginoong Diyos, nagapasalamat kami nga kanimo sa imong pagamayo nga nihi sa among matag usa ka kinabuhi. Ikaw magapanalangin o Diyos, bisan pa sa amo ang mga pinanggang tigpaminaw nga kanunay silang makakat-on o mga pagtulunan sa imong simbahan. Salamat Ginoo nga ikaw ang Diyos nga way pagkausab nga nihi sa among matag usa ka kinabuhi. Gikan pa kanya doon hangtod karon matinud-anon ka Ginoo. That's why Lord, kanunay ka namong ginapasalamatan o gipasidunggan sa among matag-usa ka ginabuhi. Panalangini ang matag-usa ka namo nga naakaroon din hing mga rapit. Gamhanan kagdalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan amo itugyan kanimo pasalamatan pinagi sa imuhang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Amen. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, salamat kay Brother no sa pasiuna nga pag-ampo. Unya atong i-acknowledge sa ato ang mga kaparian na binigod sa ato ang mga kuraparoko nga nagpaluyo ni atong programa. No, ang ato ang kuraparoko din ha sa katedral, si ang atong obispo mismo, Bishop Severo Carmari, og sa kuraparoko na to diha sa Sikayab, si Reverend Padre Ramil Kurong, sa Gala, si Monsenyo Atilano Tabaransa, og sa Torno, si Reverend Padre Albert Bail, og sa Gulayon, si Reverend Padre Ayan Kahayag, og sa Ulingan, si Reverend Padre Melvin Ugok, og sa Santa Pilomena, si Reverend Padre Cesar Tinga. Muna nga kining mga kuraparoko, nagpaluyo sa itong programa. Og labi na yun sa ito ang mga ministries, mga movements, mga organization sa itong simbahang Katoliko Romano. Una mga igsoon, ito pong ipahiwalo kaninyo, ang ato ang katedral sa Dipolog, Our Lady of Most Holy Rosary Cathedral, adunay paghimuon nga Lenten Recollection. Karong umaabot March 28, no? Merkulis Santo, sa may alas 7 sa gabi. Sa ato ang katedral, dunay recollection. Muna alang sa mga sakop sa mga ministries, movements, organizations sa katedral, gihatagan kita o pag
imbitasyon nga moapil sa maong rekoleksyon. Isip nga ato ang paghandom sa kibuhat sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagpakamatay diha sa krus. No, muna nga mga pamalandong o ingon madasig kita sa atong pagtuong Kristiyano. O niya maigsoon, atong hatag sa atong igsoon ni si Brother Ronnie Castañares, atong igsoon sa kanhi pastor sa Pentecostal, alang saya ang ipaambit po sa atong tema. Brad, no? Atong tema ron, mao ang kumpisal, Brad. Laba mo yung kumpisal sa inyo, Brad, sa Pentecostal? Before I answer your question, Brother Nicolay, atong gi abi-abi usab ang ato ang mga pinanggang tigpaminaw, no? Labi na gyud sa dapit diha sa Ramon Magsaysay sa Buanga del Sur. Didto lang tagikan, gikan atong Bernes gahapon ug karon ganihang udto na humanta. Og nagapasalamat ta sa Ginoo sa ato ang mga naglaing mga buluhaton didto nga dapit, nagpalig-on ta sa ato ang mga kaigsoonan, no? Nagasuroy ta sa mga matag chapel didto sa barangay kanang San Fernando, no, ug sa kasilingan ng mga barangay. Tungod kay nagpasalamat ta sa ato ang kura paroko didto nga ming tawag kanato aron pagbalig-on sa iyahang mga gingsakpan. Bro Nicolay, sa amo sa una, no, ingon nga kanhi pastor sa usa ka grupo, dili gid mi pwede nga mo kumpisal. Kumpisal. Oo. Kay matod pa sa amo ang pastor sa una, ayaw pagkumpisal. Kay kana daw kuno mga pari, mao daw kuno ay kunsabo sa gobyerno, ini kumpisal nimo, hibal-an ang imong sala. Mao na nga dakban kadayon. Then brad ron, wala sila naka hinum, wala sila kabaluan na nga ang atong confession sa ato ang mga kaparian. Doon ay gitawag og seal of confession nga dili na basta-basta istorya sa pari noon sa imo ang gi-confess iya. Magyad, no? Kay ang pari naman sila gitawag og kanabang sikreto, no? Unsay imuhang gikumpisal, dili gina pwede nga maabot dito sa laing igdulungog. Ngano man tungod kay naam na sa ato ang canon law. So, kung ang pari iyang ipanabi, unsay imuhang ikumpisal nga na kanaya, kanang pari dako kay siya og tulubangon. Muna nga, sa mua sa una, Brother Nicolay, dili gina may pwedeng mukumpisal, no? Pero natingala ko sa ako ang mga membro sa una, nga muingon man sila nga, pastor, kanang patabang ko og ampo, pastor. Pastor, napoy panahon, pastor, nga nakasala ko. Oh, kumpisal ba na? Pero dili ba lahiyon ba og termino, no? Pero tinuod gyud kayo nga natay mga miyembro nga moduol nga, pastor, kasala ko ato ba kay dili mo gud tumaayo akong gihimo, no? Pero ningon paguman unsa yung istorya sa pastor? Oh, sige, mag-ampot anak, brother, no? So kumpisal ra gyapon. Oh, na nga gibigil-bikil lang ni ba, no? So mo na nga ang kumpisal, no? Sa ni siya ka dako kayo nga kahimuan sa atong mata usa kinabuhi nga namo ingon gipasaylo kana, no? Hay lisod biya nang ingon ta nga mo direkta sa Ginoo. Ang problema diha og gipasaylo bata sa Ginoo directly, no? Sa ato ang mga sala tungod kay ang sala mo na siya nakababag ga dili makadungog ang Dios sa atong mga pagampo. Mo na nga ang simbahan Katoliko naga kuan gud siya, no? Nagatudlo nga kung aduna tay mga kalapasan, ato gud kanang i kumpisal nga ha, sa ato mga kaparian. Ngano man kay sila may mo og mga absoluto, meaning ang ato mga sala, no, hilahang yan po sa Ginoo nga diin kita usab mapasaylo sa ato ang mga kalapasan. Muna nga nagapasalamat sa simbahan Katoliko tungod kay wala man sad siya nagsupak ani nga mo direkta sa pagampo, no? O, mukumpisal ta. Wa man ta nagsupak nga mo direkta tagampo dito sa Ginoo. Wa man nagsupak ang simbahan Katoliko. Pero nagatudlo ang simbahan Katoliko nga kinahanglan mukumpisal ta sa pari. Ngano man tungod kay naatay mga kalapasan nga dili nato kaya kung kitara. Muna nga magpatabang ta, no, sa ato ang mga kaparian. So maura na ako, Brother Nicolay, tungod kay daghan pa man kay ta og gisgutan ini, nana lang ako ka simple, no, kay daghan pa man ta nga mo himo og mga pagtubag nining ato ang topic karon. Tungod kay lagi sa amo sa una, mao ni amo ang gina pangutana kanunay sa simbahang Katoliko nga anong mangumpisal mo. Direct lang mo diha sa Ginoo, okay na kay na, no? Muna nga lahi pod og pagtulunan, muna nga ang simbahan Katoliko kay siya man ang gitawag og inahan nga simbahan. So diha kita magbase sa inahan, no? Kitang mga anak dili ta pwede magsupak-supak sa inahan, kay kung magsupak-supak ta sa inahan, lako kay tagtulubagon diha, no?
dili ta tigaan og dakong balon na nawag sa bagsuag ta. Una nga nagpasalamat ta sa simbahan nga ang inahan nga simbahan mao ang simbahan Katoliko nga nagatudlo gid siya sa kinatibuk-an nga kamatuoran. Dinhi lang ko taman no sa ato mga pinanggang tigpaminaw. Salamat usab sa inyong paghatag og panahon. Okay, salamat kayo Brother Ron no sa imong gipaambit. Ito ihatag ni Attorney Miguel L. Abbas, ato ang CFD Dipolog Advisor, o niya former National President sa nino sa CFD. Muna, Attorney. Okay, salamat kayo, Brad, sa panahon nga imong gihatag nato karon. Medyo itong kasubo nga nalita og jotay tungod kay natay mga buluhaton nga atos ang gitapos. Yes, mga igsoon, ang tema nga ato karong paghisgutan ang may kalabutan sa pagkumpisal nato sa Dios pinaagi sa iyang mga kaparian. Nasayod na ta mga igsoon nga bisan pa man gani sa daang panahon o sa daang tugon doon na yung mga gipambuhat ang atong mga ang mga Israelitas sa pagsugid sa ilang mga sala ngadto sa Dios pinaagi sa mga buutan nga alagad sa Dios. Pananglitan sa Josue City kapitulo 19. Og ang labing nindot gyud nga teksto sa Biblia sa daang tugon mao ang kanang pagkasala ni Hari David. Nakasala si Hari David sa dihang naibog siya sa asawa sa iyang sundalo. Iyang gipadala ang iyang sundalo sa panggubatan aron maangko niya ang asawa sa sundalo. O nakasala si Haring David. Ang gibuhat ni Haring David, miadto siya sa butang alagad sa Dios nga si Propita Nathan. Si Nathan mo iyang giduol og didto siya mikumpisal. Mingon si Hari David, nakasala ako sa Dios. Og ang tubag si sa ni Propita Nathan mihatag siya og gitawag natog absolution kon pasaylo kang Hari David. Mingon siya gipasaylo ikaw sa ngalan sa Dios. So mao na mga igsoon gipasaylo si Hari David pinaagi sa iyang alagad butang alagad sa Dios nga si Propita Nathan. Sa bagong tugon mga igsoon ginaingon sa Marcos Kapitulo 7, versikulo Marcos Kapitulo 2, versikulo 7, nga ang Diyos lamang ang makapasaylo. Pero tungod kay nahibalo man ta nga si Kristo Diyos, dito 2:13, ono Pedro 5:1, o uban pa nga mga teksto, mupamatuod nga si Kristo Diyos. Og si Kristo isip Dios mihatag sa mga apostolis sa gahom sa pasaylo. Mao na nga na tumabasa sa Buhat Juan kapitulo 20 versikulo 22 ngadto sa 23. Ingon dinhi ang sala ang mga sala nga inyong pagapasayloon dinhi sa kalibutan pagailhon nga pinasaylo dito sa langit. Og apang sala nga dili mapasaylo dili usab mailhong pinasaylo dito sa langit. San Juan kapitulo 20 versikulo 22 ngadto sa 23. Unya dunay mga pangutana niini, ingon unsa bay gahom sa inyong pari ng mga apostolis raman ang gitagaan. Ang balaang kasulatan nagtug-an nato nga ang mga apostolis o mga disipulo sa atong Ginoong Jesucristo nagtudlo og mga pari sa tanang lungsod. Tuon kinasayod sila ang ilang kinabuhi matapos, manang nagtudlo sila. Nagtudlo sila o ilang mga sumusunod nga mo alagad sa simbahan. Na sa Tito Kapitulo 1, versikulo 5, si San Pablo may appoint kang Tito o hangyo ni Tito sa pagpabilin sa Krita. Ang tumong mao ang paghulip sa mga kakulangon og pagtudlo og mga pari sa tanang lungsod. Tito Kapitulo 1 bersikulo 5. Si San Pablo sab
nagpasaylo sa sala sa mga tao. Kaya nga no, si San Pablo, usa man sad ka pare, usa ka disipulo, usa ka apostolis. Og siya mismo miangkon nga siya usab pare na sa Roma, Kapitulo 5. Roma, Kapitulo 15, versikulo 16. Balik ko na ko, Roma, Kapitulo 15, versikulo 16. So, ang pagkumpisal mga egsoon, bisan pa mangali sa daang tugon nga dili pa sakramento pero doon na yung mga pagbansay nga susama sa gihimo o gitukod sa itong Ginoong Jesucristo nga sakramento sa pagkumpisal. O nana sa balaang kasulatan mga egsoon. Kaya kinigong pagkumpisal, ato ning ikapanag-ing. Ato ning ikapanag-ing sa or ang confessional box, ato ning ikapanag-ing sa usa ka medical clinic. Unsa may buhaton sa usa ka masakiton. Ang sunod niyang buhaton, mangita gyud siya og doktor. Ang masakiton sa lawas, physical niya nga depekto. Apan, ang unang mahitabo sa maong masakiton, kinahanglan mo admitir una siya nga siya dunay sakit. E bisan pag sigsakit ang iyantian, pero maingod lang siya, kuan ra ni, mawala ra ni, di gyud siya mong admitir nga siya masakiton, di gyud na siya mangitag doktor. Unless he admits that he is sick, then that's the time you have to look for a doctor. Ang confessional box usab, sama sa usa ka clinic, diin ang usa ka masakiton sa iyang kalag, muduol sa kumpisalan. Pero ang usa nga iyang buhaton mo ang pag-admit, mao ang pag-admitter, pagdawat nga siya nakasala. So, kung nagtuo siya nga bisag daotan na iyang gibuhat, maingon nagyapon siya nga wa siya makasala, dindi yun siya mangita sa kumpisalan. So, mauna ang mga egsoon, inigduol sa usa ka masakiton sa lawas, dito sa klinika sa usa ka doktor, pangutan na siya, unsa may imong sakit, mauni dok, mauni. Unsa may imong ginabuhat di ay, kanidok, mao. Okay. Mayingon ang doktor, ania ang tambal sa imong sakit. Inaghuman sa resita, ang doktor mayingon, ayaw na pag-usab, og sige og buhat nining mga butanga, aron dili ka masakit. Sa samang paagi usab mga egsoon, ang usa ka tawo nga makumpisal sa kumpisalan, muadto pud siya sa usa ka doktor sa kalag. Nga mao ang atong mga kaparian. Atong isugid ang sakit sa atong kalag. Ug ang doktor muhatag siya og pinitinsya nato isip medisina para sa atong masakitong kalag. Muhatag siya og pinitinsya, pinagi siya pagmangadi sa Ama Nabo baka maghimaya ka Maria og pila ka buok niya na. Og huma ni ana sa dili pa kamulakaw, moingon ang pari, gipasaylo ikaw sa ngalan sa mahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Lakaw na og ay napagpakasala pag-usab. Nguna na usab ang kumpisalan mga egsoon sama sa usa ka medical clinic. Og hinuon daghan yun nga mga pangutana nga atong masugatan din yung mga egsoon. Ang usa sa maong pangutana siguro, mayingon ang atong ubang mga egsoon nga, di ba ka ng pagkumpisal o katong giingon ni Brad Rooney, og mudiretso na dito sa Diyos. Suma sa giingon sa atong egsoon nga makahimo man ta. Pero unsa bay merito nato nga sigurado kita nga pasayloon sa Dios? Kitang tao sensual being man ta. Ang sensual being that means parang niya sa atong pagpuyo murag gi-guide, gi-guide ta.
pinaagi sa atong lima ka mga senses. Unsay atong makita, unsay atong madungog, o uban pa nga mga senses. So, usa nini mo man ang sense of hearing. Inagkabati nato sa atong pangkupisal nga muhatag og absolusyon ang pare sa pagpasaylo sa atong mga sala, mubati tanian ang satisfaction sa atong kaugalingon. At least, ang Diyos nga gikan sa ang Diyos nga girepresentahan sa atong mga kaparian diha sa maong sakramento sa pagkumpisal, mihatag kanato og pasaylo. Pero daghan lagi mga atake nga mo mahimo niining maong sakramento. Hinoon dili man ta matingala nga naagi matake nato nga ubang mga pundok sa tinuhuan. Antumong aron lagi hiluan ang hunahuna sa usa ka inosente nga Katoliko o binbaka sa laing pundok. Mingon sila. Nganong kumpisal man tas pare? Unsaon ba pagkakuha sa pare sa sala sa mukumpisal niya nga si ang pare daw kuno pod makasasala man? Ayos mga igsoon, kitang tanang tao makasasala man. Nakasala ta. Pero una pa lang gani, atong pangutanos Kristo, ngano ba nga mihatag magsagahom sa pasaylo si ang mga apostolis? Nga ang mga apostolis makasala man sad. Kunya, nasayod man siya nga makasala ang iyang mga apostolis. Ug tungod ba kay nakasala ang mga ubang mga apostolis nga si Kristo may nagtudlo niya at mapumpasanginlan si Kristo? Dili man. Nahimo bang daotan ang 11 ka mga apostolis sa dihang si Judas nagpakasala? Wala sa ilabot. Si Judas, iya tong personal nga sala. Taliwala sa iya tong personal nga sala og tulubagon sa Dios. Ang atong mga kaparian, mahimo nga makasala sad. Pero ang gahom sa pasaylo nga ilang nadawat gikan ni Kristo, wa mabulingi sa personal niya nga sala. Kaya ang maong pari usab, manubag na sa Dios diha sa iyang sala nga nabuhat. So unsa may buhaton sa kapari? Sayod ta. Nga ang usa kapari makakita ka, nga ang usa kapari makumpisal sa iyang isig kapari. Pari na na. Pero nahibalo siya nga nakasala siya, makumpisal siya sa iyang isig kapari. Bisan gani ang obispo, kung makasala, makumpisal sa iyang pari. So mauna ang mga igsoon. Pero balik ko na ako, kanang pag-ingon nga tungod kay nakasala ang sa kapari, di nakapasaylo sa sala sa ubang tao nga ikumpisal diha kaniya. Ako nang gikaingon nga wa mabulingi ang iyang gahom sa pagpasaylo sa sala, sa iyang personal nga sala. O atong ikapanaging kini sa usa ka silhig. Ang silhig mga igsoon na sayod na nga sa atong panimalay, ang silhig mo ay usa sa labing hugaw nga butang o galamiton sa atong panimalay. Pero taliwala sa iyang pagkahugaw mga igsoon sa silhig, makalimpyo paghihapon siya og laing hugaw. Kung mahimo man sa butang sa kalibutan, nga namang dili mahimo sa butang nga espirituhanon nga doon na may gahom ang Diyos nga may naghatag sa gahom sa pasaylo sa mga pari. So mao na mga igsoon ang usa sa mga pangutana nga atong masugatan o ka-atake sa atong mga kaparian daw. O ang lain nga punto o ka-ipangutana sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Kanadi ay ang pagpasaylo sa sala, mahimo raman di ay dayon diha sa pagkumpisal. O kay sayon raman di ay pasayloon ang atong sala inagkumpisal, di ba ka hinuuna makapaaghat sa usa ka Katoliko pagsigi og buhat og sala? Anyway, dali raman din mapasaylo og makasala ko. So magsigi kog pagkasala. So mao na ilang pangutana, di ba da hinuun makapaaghat sa usa ka Katoliko pagsigi og buhat og sala tungod lang kay sayon pasayloon kuno sa atong kaparian pinagi sa pagkumpisal.
mga igsoon, kaganiha ako itong naisigutan nga ato ni ikatandi ang kumpisalan sa usa ka clinic. Buot ba ipasabot tungod kay dinhi sa dipulog natay daghan nga mga hospital, natay daghan nga mga klinika. Pwede na lang mo sikog samad-samad sa kong kagalingan. Total, naabit tayo daghang mga klinika nga matambal. Naabit tayo daghang mga doktor nga mo tambal sa akong samad. Yun ana lang da ay kasayon. Pero usani ka pangutana sa usa ka tawo nga wag yun masayod, unsa ang pagkumpisal? O unsa ang mga requirements sa sa maayong pagkumpisal? Ang mga igsoon, ang usa ka ikinahanglan sa usa ka maayong pagkumpisal, the requirements of a good confession ini mao nga ang makasala human siya mukumpisal, iyan ang dumtan ang pagbuhat pag-usab sa maong sala. Ito ba, iyan ang likayan nga dili na siya makasala. Mao nay usa sa requirements sa usa ka maayong pagkumpisal. Nantungon kay mao man na ang usa sa requirements, dili na. Mao nay mo, mao nay gitawag na to og safety nets nga dili mahimo nga ang usa ka tawo magsigig pagpakasala na lang kay pasayloon man. Lagi tungod kay ang requirements sa maayong pagkumpisal nga mauna likayan niya pag-usab ang pagbuhat sa maong sala. So mao na mga igsoon, ang atong ikapaambit nining maong tema. Pero mingon na po sila. Ngano man ang pare mao may muhatag og pasaylo nga ang tawo nga nakasala wa gid mga pasaylo sa tawo nga iyang gikasadaan. Di ba kun si Pedro makasumbag ni Juan? Si Pedro moadto sa pare mukumpisal pasayloon siya sa Dios. Pasayloon siya sa pare. Ang ilang pangutana, wa magani mo adto si Pedro ni Juan aron mangayog pasaylo, ang pare hinoon mi pasaylo. Iyon ana bday kuno ka ako-akohon ang pare. Ang mga igsoon, atong hinumduman pag-ayo nga ang balaod nga gisunod agi lapas ni Pedro sa dihang pagsuntok niya ni Juan, balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios mo'y gilapas ni Pedro dito sa pagbuhat niya o pagsuntok niya ni Juan. Okay, ang balaod sa Dios man ang iyang gilapas, ang pare adunay gahom sa pagpasaylo niya na maong buhat. Di na kinahanglan, muadto pa sa niya ni Pedro. Si Juan mapasaylo na sa iyang sala. Uban lagi, sa pagsaad nga dili na siya magpakasala pag-usab, dili na niya buhaton. Mahimo pod nga human siya mukumpisal, muadto siya ni Pedro o makig-ariglo siya o makig-mangayos siya pasaylo. Pero kung doon na may higayon nga di na makita nimo ang imong nasadaan, pinaagi sa pare mapasaylo ka sa imong sala. So mga igsoon, din hila kutub una sa tema mahitungod sa pagkumpisal, pero doon na kunya isunod nga katong may kalabutan sa atong tema sa miaging Domingo nga mao ang sakramento sa bunyag. Adunay mga pipila ka pangutana nga atong angay na to ipatinaw human nining atong pagambitay nining tema mahitungod sa pagkumpisal. Okay, salamat kay Atty. No. Ito ihatag ni Brother Selbert Donduyano alias Veritas ay iyaapong ikapambit. Okay, salamat kay Brother Nicolay. Maayong gabi sa tanan o maayong adlaw sa Ginoo. Nindot kay itong gihiskutan ni Atty. Abbas mo. Gusto ko masumpay atong iyang gihiskutan nga. Kaya laging isyo nga makapasaylo o makalimpyo ba day ng hugaw? Okay, ang pare god tao raman makasala, so hugaw. So makalimpyo ba di ay ang hugaw? Sa isip hugaw. Okay. Katong example ni attorney, gusto na kong ipalapdan ba nga kanang silhig bitaw. Oh. Hugaw man na. Pero nganong makalimpyo man gihapon? Kung gamiton. Bisag hugaw ang silhig, kung imo nang gamiton makalimpyo lang gihapon.
o mogi na pod ang nahitabo mahitungod sa itong mga kaparian. Sayod ang Diyos nga hugaw ato mga pari kay mga tao mo na sila. Magkasasala mo, bitog, mangumpisal po na sila sa ilang kaubang pari. Oh. Pero bisan sa ilang pagkahugaw, mahimong gamiton sila sa Diyos pag panglimpyo po o hugaw. O naman na, klaro man kayo na, siguro murag ikutlo man siguro ninimo ganina, Brad Rooney, no? Ako lang sublion og basa then with emphasis, no? Sa Juan 20:19 hangtod sa 23. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlawa, nga mao'y unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeyo. Gani, mao ni murag root ugat-an ng atong Sunday worship. Hmm. Kay panahon naman ni nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, nagkatigom sila. Then atong ilahos, giingon diri. Ako lang usbunog basa. Sa pagkakilom-kilom na ni atong adlawa, nga mao'y unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid, nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Sa di pa na ako nailahos, kining pag-ingon ni Kristo diri nga, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, take note, nga ang pinadala sa amahan na ay gahom sa pagpamasaylo og sala. Okay. Muni ang ingon, si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Oh, so kung gipadala si Kristo na igahom sa pagpamasaylo og sala, iya mo pugi gipadala ang mga apostol. So ato pa naapod sila igahom sa pagpamasaylo og sala. No, ato na nang masabot sa di pa nato tiwas og basa, pero giklaro gyud na sa sumpay. No? Kay ang sumpay giklaro man gyud. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kun dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Nahinumdum ko sa ilang rebuttal ani nga ang gipasabot ko no ani kanarang kung makasala ka sa imong isig ka tao, pasayloon ka niya, then vice versa, o kanang makasala siya nimo, imo pong pasayloon. Pero dili mo na mo ay gitumbok dire. Okay po na, sakto po na gihapon. Pero kinisang sacrament of confession yun eh. Oh, authority yun sa mga apostol. Kay take note, no, giingon nyo. Gisulti niya kini og unya, gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, wala giingon nga kung pasayloon ninyo ang nakasala niya ninyo. O, wala giingon. O, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Sa ito pa, ikinahanglan ng ilang tingog. Pagbungat sa pagpasaylo. So, unsaon man ni mo pag determine nga gipasaylo ka kung dili sila mo bungat, dili mo isulti po nila. So klaro kayo ning tinuod yung example mahitungod sa silhig. Nga kahibalo si Kristo, kahibalo ang Diyos nga kining mga apostol, makasasa. Pero gihimo silang sama sa silhig nga bisan makasasa, makalimpyo lang gihapon. Nga naman, kay bisan unsa man kanong sala, ila pasayloon man. So mao na nga very biblical kaayo ang kining pagtulunan sa atong simbahan nga makapasaylo gyud sala ang atong mga kaparian sama sa usa ka silhig nga makalimpyo lang gihapon. Oh, kung duna po sila sala, syempre ila po na ikumpisal.
Unya, ako lang isumpay gamay nga, dili ra manggaling kay kining pagpamasahilo og sala. Gitagaan man po sila gahom ka ng gito kung binding and loosing. General, yun ba nga? Ang inyong idili, diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Mateo 18:18. Now, gusto na akong i-connect ni, kay madala na po niya ng mga changes po. Nga gihimo sa simbahan, pananglit una, hinoon, biblical hinoon, tong pag-usab nila nga sanglit, katong ceremonial nga sugo, may tungod sa circumcision, gitapos man na sa cross, eh, ceremonial man na, unya, naguna-una sila nga bunyag may gitudlo ni Kristo. So, mo ni atong ihulip. Although, wala tayong mabasa litra po litras Biblia nga, ang ihulip sa tuli, kay wad-o naman, bunyag. Wala tayong mabasa nga si Kristo giingnan sila ana. Pero gilitok ng Pablo sa Colossians 2:11-12 nga ang circumcision kuno of Christ, gisumpay niya, mauna ng bunyag. Bautismo. Colossians 2:11-12. Wag yung ko'y nabasa dres Biblia nga si Pablo giingnan siyang Kristo ana. So, usa ni ka example, matod pa sa mga exegesis nga akong nabasa, muna'y usa sa example nga, buot-buot sa mga apostol. Buot-buot sa mga apostol nga giaprobahan sa langit. Kaya naalagi sila gahom anang inyong idili, drisyuta, idili sa langit. Maura usab na sa kaso anang day of worship nga gikan sa Saturday nga gibalhin og Domingo, unang adlaw semana, katong dogmatic declaration of transfer katumang sa Council of Laodicea. So, approve. Kay klaro man ang authority. Ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Pero, kay balo man ta nga, ang ilang balik-balikon katumang mga Jewish custom sa panahon sa bago pa ang simbahan, Santa Maria ni Pahulay Sabado, si Kristo nagbantay gadlaw ang Sabado, ingnon ta lang. Pero mga Jewish custom to nga sa bag-o pa ang simbahan, nga ila pang gi-practice, pero wa gyud magtudlo si Jesus Christ nga dili ni siya i-transfer. In fact, kinahanglan yun yung matransfer kay ang old covenant gitapos man sa cross. So, diha lang sa kutaman o akong ibalik sa itong moderator. Okay, salamat kay Brother Selbert, no? Muna nga ka na ang silhig yun, Brad, no? Nga bisag sayang kahugaw, makalimpyo. Huwag ka ni sila ang uban, go. Huwag na may mga silhig. Vacuum cleaner may panggamit ani god mo nga dili maka kuha gyud sa analogy. Ato hatag ni Brother John Ryan Ruidas ayang ikadugang pun no aron mulig on pa. Gamay ra po niya tong idugang no may tungod sa kumpisal. So sakto tong giingon sa tong higala nga si Brad Gilbert. Nga ang kumpisal bisan pa nga ang mga pare bisan sa ilang pagkatao bisan sa ilang pagkamakasala sila gihatagan o gikomisyonan sa atong Ginoo sa pagpasaylo sa sala. Gani ang pagpangumpisal sa usa ka pari, ang pagsugid sa sala sa usa ka pari, nahitabo na bisan pas daang tugon Brad, no? Kung atong basahon din sa Leviticus kapitulo 5 versikulo 4 ngadto sa 6, no? Atong mabasa din ni. Ani ang ginaingon? Kung may magdali-dali sa pagpanumpa sa pagbuhat og daotan o maayo og wala siya makaamgo niini, inig kasayod na niya niini nakasala siya. Kung ang usa ka tawo makahimo bisan asa ni ining mga salaa, kinahanglan nga isugid niya kini og magdala siya ngadto sa Ginoo og usa ka pa bayingan nating karnero ingon nga halad alang sa iyang sala. Ang pari maghalad aron mo pap mapapas ang sala sa maong tawo ug pasayloon siya. Sama sa kaniadto sa Arka ni Noe. Pwede man nga luwason ni sa atong Ginoong Dios, eh, gamhanan man siya, mahimo man niya ang tanan. Pwede man niya luwason ang tao nga diretso ra niya puniton. Pero dunay mga pamaagi. Ang kaluwasan, ang pagpangluwas sa Dios dunay mga pamaagi. Mao na nga sa atong nabasa ang mga katawan sa Dios bisan pa sa daang tugon dunay na gitawag og public confession ngadto sa mga confession ngadto sa mga pari. Og gani lain pang bersikulo nga atong ihatag niya na sa Leviticus 19:21 ngadto sa 22. Maura gihapon nga linyas katarungan nga ang mga kaparian gihatagan usab bisan pa sa daang tugon og gahom sa pagpasaylo sa sala. Atong basahon. Apan ang lalaki magadala og laking karnero sa pultahan sa tulda nga tagbuanan
Iyon nga iyang halad ngadtos Ginoo tuod sa paglapas. Ginamit ang turong karnero ang pare maghimo sa seremonyas sa pagpapasasala sa tubangan sa Ginoo. So itong makita nga dunag yoy ang mga pare bisan pasda ang tugon, they have been granted by God. Gihatagan sila og gikomisyonan sa Dios og authority. Diha usab sa bag-ong tugon sa gibasa na ni Atty. Ganiha, Juan 20:22 ug 22:23. Sa samang paagi, ang mga apostoles gihatagan usab sa gahom og authority sa pagpasaylo sa mga sala. Nga matod pa dinhi kun atong mabasa nga kun unsa ang inyo pasayloon, ipasaylo usab didto, ipasayloon usab. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab ipasaylo. Mga kaigsoonan, kun atong bantayan kining bersikulo, atong makita dinhi nga ang Dios nagbulhot og hangin ngadto sa mga apostoles. Sa Biblia, kun atong lantaon, kaduha lang nin hitabo nga okasyon nga ang tao mismo gibulhutan sa Dios. Kun atong basahon sa Genesis, sa daang tugon, si Adan gibulhutan usab sa hangin nga gikan gyud mismo sa atong Ginoo. And this signifies as kining significant transformation. Dunay mausab. Unya mga kaigsoonan, lain usab nga punto nga ang maong pagpasaylo sa sala gibuhat sa mga apostoles. Atong mabasa dinhi sa Buhat kapitulo 19. Nga matod pa dinhi Buhat 19:18. Nga ang mga apostoles usab ang mga tao kaniadto misugid sa ilang sala ngadto sa mga apostoles. Atong mabasa dinhi. Daghan usab niadtong nahimo nang magtotoo ang nangabot og sadayag misugid sa ilang mga sala. No, sa ubang version ani, gani sa kung gidalang Biblia dinhi is confession ngadto sa mga sa ilang sala ngadto sa mga apostoles kun dunay mga authority. So ang ilang magong issue pod nga sa giingon na lagi nga ang mga apostoles ra may gihatagan ni ini, no? Mo magini ilang kasagaran nga iba to. Pero ato hinumduman ang doktrina sa simbahang Katoliko mahitungod sa apostolic succession. Nga diin nagpadayon tungod kay ningon man sa Ginoong Hesus, iwali ngadto sa tanang katawhan, iwali ngadto sa tanang kanasuran. Kung taman ra sa mga apostoles, kung walay mga sumusunod, unsaon man pagwali? Unsaon man pagpakaylap sa mensahe sa Dios? So dunay mga tao nga musunod sa maong katungdanan. Mao na nga atong mabasa usab dinhi sa Juan kapitulo 8. Juan 7:16-17, si Jesus mingon nga ang iyang otoridad dili gikan lamang sa iyang kaugalingon, apan gikan sa Dios. Ug kini nga maong otoridad ipasa niya sa laing tao. Mabasa nato nang naa sa Juan 8:28. Kanang kutloon sa ato nga pinangga nga Marcos kapitulo 2:7, mga pulong man kana nga migula sa mga baba sa mga magsusupak sa balaod. Mo nang makapangutana biya putani nga di ra ba puga ni sila kaliwat aning niyang mga Pariseo. Sanglit kini nga akusasyon kung atong basahon ang Marcos kapitulo 2:6. May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingko didto nga miingon sa ilang kaugalingon. Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog sala gawas sa Dios lamang. Kining mga bag-ong reliyon nang upyara dinig theology aning mga Pariseo. Ha? Nga matod pa ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 23, kining mga tawhana sa lingkapaw. Ug matod pa kining mga magtutudlo sa balaod, gisudlan nila ang ilang mga sinulat ng mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. Nagbugko sila og bugat ng mga karga nga gipapasan nila sa mga tao apan sila mismo dili gani mugamit og mutuman bisan usan na lamang katudlo. Diri sila nangupya rad sa mga Pariseo og theology. Kaya mo nilang kasagarang iba to na to, di ba? Kung atong madungga ng ilang mga atake, nga naman nga inyong pari makapasaylo magsala, nga tao raman na siya, maugyod nga kapikat kayo sa theology,
sa mga magtutudlo sa balaod. Ang katungdanan usab Colossians kapitulo 1 bersikulo 25 ipasa ngadto sa laing tao. Matod pa ni Pablo sa English version, it has been called as an office. Opisina, katungdanan. Dili matawag ang usa ka katungda, dili matawag og opisina kun walay sumusunod. Mao na nga atong makita 1 Timoteo 5:22 gipasa-pasa ngadto sa ilang mga sumusunod. Sa unsang paagi? Sa pagpandong sa kamot. Pagpandong sa kamot sa mga obispo. Dali sa buhat 1:20 atong mabasa nga ang gigamit sa ubang translation diha ang mipuli nga si Judas gitawag og obispo, no? Bishop. Og diha sa buhat 14:23 gihatag usab ngadto sa laing tao ang otoridad pinaagi gihapon sa pagpandong sa kamot. Mao na nga ang pagpandong sa kamot signifies nga kini gihatagan sila og otoridad. Gani sa daang tugo na amana. Diya sa Numeros 28:10 ngadto sa 11. Nga diin sa si Moises mipasa sa iyang gahom ngadto kang Josue pinaagi sa pagpandong sa kamot. So ato makita nga it is bisan pa sa daang tugon. There is a succession of leaders. Sa samang paagi kay ang iglesia sa atong Ginoo matod pa niya, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Therefore mapadayonon matod pa niya iwali ngadto sa nang kanasuran kung walay sumusunod. Unsaon man pagkalukop sa pagmantala sa Ebanghelyo ni Kristo. Therefore dunag yoy mga sumusunod. Ug mauna matod pa sa Biblia mga pari ug mga obispo. Og atong ihatag na usab sa ni attorney no, sa iyang dugang mga pamahayan. Sa di pa na to ibalik ni attorney okay. Na hinumtuman ako Brad Jun Ryan katong imong gikutlo sa buhat 1:20 nga klaro kay nang apostolic succession kay ang katungdanan kuno ni Judas, di ba apostol man to si Judas. Ang iyang katungdanan kay nabakante man kinahanglan dunay mupuli. So sa RSB gani Revised Standard Version mabasa gyud ang word nga office. So katungdanan. So kung ang katungdanan mabakante dunay mupuli. Kay ang gingharian ni Kristo padayon man. So kinsa may successor sa mga apostol? Bishops. So naa gyud nila ang authority sa pagpamasaylog sa atong ibalik ni attorney. Okay din may mga objection attorney no. Tubag gani attorney. Sa mga pangutan laag sa miya agino nga Domingo. Conrad, ang kutob lang sa atong mabot sa ni atong pila ka mga minutos nga nahibili. Mao kay Aaron walay magbagulbol no kay wala na ngayon tadaan og kwan ha. Okay, gigan sa 0905 last number is 692. Mga brad, good eve. As lang ko kanang balaod sa bulwagan ng katarungan mao ba na ang balaod sa Dios nga nagmugna sa tanang binuhat? Thanks. Atong maingon brad nga ang balaod dinhi sa kalibutan kanang ingon sa bulwagan sa tapa ang balaod nga gipasunod sa atong kagamhanan balaod na nga iya sa Dios gikan mahimo nga dili tanan pero gikan na sa Dios ang maong balaod sama dili ka magpatay kun mao na mupatay ka mapailan jud ka kaso mangawat ka pailan jud ka kaso. So ang balaod nga naa sa atong bulwagan matud pa balaod nga gikan iya sa Dios nga gi-adaptar sa atong kagamhanan. So mao na ang atong ikadalikyat na tug tubag niya ng maong pangutana. Okay din attorney na pilain no katulo ni siya nag-text no ba. So okay gyud ato ni no. Okay last number is 8280910. Kamo ra may mahilig og halad-halad sa Dios og muadto sa simenteryo. Mao nang sa Isaias 66 bersikulo 15 taman sa 17 perting headshotan ninyo ani. Hehehehe. Wala nga headshot daw kuno ta. Kana nga. Mga igsoon kanang pagingog maghalad sa Dios. Pa man tay gihimo nga paghalad sa Dios. Og na tay gihalad una, ang gihalad nato sa panahon sa Santos nga misa, gihalad na sa tinuod nga Dios. Pinagi sa iyang mga kaparian. Og
kanang giingon nga nasa sementeryo, wa po ta maghalad diha siguro para sa Diyos-Diyos. Kung doon na tayo gihala diha, matanda siguro kalanon ka o pag-ampo, o sa kalanon mangani, o ka na may usahay yun, ipakita lang. Ipakita lang sa intalang hingtungdan niya ng maong namatay nga naa sa maong lubnganan karon, iya lang ipakita ang iyang gugma. Pinaagi sa pagpakita sa butang ta makaon baron, kanang piboritong makaon o kanunon niya ng namatay sa buhi pa siya. Munang iyang halaran o maong kanang pagkaon o kabino. Niya naam sa nas Biblia. Naana sa Tubit, Kapitulo 4, Versikulo 5. Naana siya ang maong paghalad sa lubnganan. O mora na atong ikatubag ni Ana Brad kay lagi in the first place, wa matay paghalad alang sa Diyos-Diyos. Okay, ito okay. No? Di maura niya pong number. Paghilom diha, Mike Abbas. Kanos amang kakadungog sa laing pundok na nag-ingon. Bunyagan nato ning tawhana kay makahatag na ni siyag ikapulo. Pataka raman kag yama-yama. Hihihi. Mabutang-butangon. Di na kinahanglang makadungog pa. Atong makita ang ilang gibunyagan kay ang iyagong ang punto ni mao nga ato kunong sundon si Kristo. Mao na nga ato mang nakita nang iyang binuhatan. Ako sige ko kita kay na makudoplin sa baybay nagpuyo. Unya kini mumpundok magbunyag. Naaman, mutan na ako magkuhagbunyag. Kaya, munang makita na ako, di na kinahanglan pag makadungog ko. Ang akong nakita mo, nga, kung tinuod man unta, nga si Kristo makayatong sundon, una, pilay edad ni Kristo, gibunyagan? 30. Pero kanang ilang gibunyagan, pilay ba edad? 30, gintanan? Really? Basta makahatag na lang nag 10% sa ilang pastor, wala na, bunyagan na na. So mo na mga egsoon nga kanang giingon nagpahilomon ko dire di sa kumuhilom hangtod nga mawala na silang tanan nga mga pundok sa laing tinuhuan kun itugot pa sa panahon nga kita mo padayon ta kay gani nagsugod ta dinhi sa kanginan especially na dire sa atong nining atong mga istasyon DXDR makadumdum ko nakasugod ta dinhi Disyembre pa of 1979 sa atong tulumanon kanhi nga giuluhan ambi hayagi ako. So karon lanog sa kamaturan. Kini mo sa ato laging gipadayag nga kini ubos sa pagtabang sa atong talawrong obispo sa atong mga kaparian o sa atong Bible director sa diocese sa Dipolog. Mao na so, ni nga masuko sila nga atong tubagon ang ilang mga pangatake. Yes, mao na nga masuko noon nga hala pangatake pa mo diha. Og mahadlok pulay mog tubagon na imo no. Mao na nga depensa lumon, pahilumon ta niya. Aron way madala, no? Okay. Aron wa nay mabiktima sa Katoliko, mao nang di na ko mahilom sa. Kunya na ko mahilom kon di na og mahilom sila. Yes. Kon mahilom okay. Sila silang pangatake pagpasaway, pagpanaway, siguro mao na ang panahon sad nga mahilom siguro ta. Pero bisan pa man ka niya na mupadayon ta nga kitang tanan magkasinabtanay apil na sila nga kusog mo atake nato mao na atong tumong di lang kay para sa mga katoliko lang ni pundili para sa tanan nato nga mga igsuon na sa bang pundok sa tinuod ni nga pangutana po ni no nga kanang pisik-pisik Mike Abbas mao nay gitawag og hawas hihihi. No, kana pisik-pisik, mao daw kuno nay gitawag og hawas. Salamat kayo, Brad. Ang mong pangutana mga igsoon, nagpakita lang yun nga wa kayo mamati ang nangutana. Ang pagpisik-pisik mo ang paghawas. Inyo na nga baruganan nga si Kristo gituslob tungod kay sa Mateo 3:15-16. Mingon man God ang balaang kasulatan nga human na bunyagi si Kristo mihawas gikan sa tubig. Ang hawas mga igsoon, simple kayo ng abinisaya, Cebuano. So masabta na nato. Ang pulong hawas, mali ito akong gi-explicar nga bisag mo tamak ta sa tagatuhod sa tubig, das baybay o sa suba ba o sa sapa, inagbalik na to sa mamala hawas na.
kanang gagmay taong sakayan diya sa Blacklin sa Baybayon nga akong makita kanunay atong mga mananagat binugsayan pag inang uban inagabot sa Baybayon ilan ang hawaso ng ilang sakayan ay kung igna nga ang sumarino ng ilang sakayan nagikan sa ilawom sa dagat labot pa aturne wag paghumag bunyag mihawas nagpasabot nga katong hawas o anay labot sa bunyag yes mao na mga igsoon oh unya ang akong giingon nga mudawat ang simbahan sa tulo ka pagi una kanang itoslob o kanang pagwisik-wisik o pagbubo sa tubig kay naaman na sa blang kasulatan so kanang pag-ingon nato nga ang pulong bautismo gikan sa Grigo nga baptiso sakto na pero dili lang na nagpasabot o pagtuslob mga igsoon. Nga naman, bisan maligo, baptiso gihapon. Bisan manghunaw, baptiso gihapon. Bisan maghugas sa ilang plato, maghugas sa ilang tasa, o sa hugasan nila ang ilang higdaanan. Ya yeah, kinahanglan pa rin ang itoslob ni mo, maghugas ka. Ang ubang hubad, paghugas sa lamisa. Lamisa, ha? Hugasan, ha? Pero baptiso, gihapon, mga igsoon. Ang marpil, hugasan, di ba? So, wala, mga igsoon. Ang baptiso, dili gina sabton lang yun nga gituslob. Pananglitan sa Marcos City, versikulo 4, mga igsoon. Ang ubang hubad, labi na sa New Testament diglot, kanang with Strong's Numbers and Concordance. Protestante ni nga hubad nga Biblia mga igsoon nga dunay equivalent sa Grigo ang matag pulong. Ang pulong baptiso wa gina nagingon nga sa dili pa sila mukaon sila maligo. Oh, sa ubang hubad ha, sa maning mga hubad maligo pero ang gigamit nila baptiso gihapon. Dayon pananglitan sila sad manghugas sa ilang kamot. Oh, baptiso magyapon ang gigamit paghugas. Ang pulong paghugas dili na nga tanan gyud gituslob ug ha giunlod. Mao na nga ang kanang pag-ingon sa tong mga igsoon nga sayop ng pisik-pisik ha or bubuan kay ang pulong lagi nga bautismo gikan sa pulong baptiso ambot. That is a showing of ignorance siguro. It's either ignorance o kanang tinuyo ba nga paglingla sa katawhan o binbakaha wa lang yun sila masayod sa kamaturan. So, ako bisan sa balaang kasulatan mga igsoon, pananglitan. Yes, Brad. Okay din, lagi on ko. Mahilig mo na guna sila kutlo sa daang tugon. Niya. Kay gihulag ko yung mga ng sprinkling sa Ezekiel 36:25. Di ba? Mm-hmm. Oh. So, I don't know nga, mahilig sila mabasa na, pero dili nila i-appeal nga kanang sprinkling, gihulag ko yun na nga mabot yun na, o nahitabo yun na sa atong panahon ron. Kanalang ato rin. Yes. Pananglitan, sa panimalay ni Lydia, na sa buhat kapitulo 16, usan ni ka tumutuo niya nagpabunyag baptiso gihapon ang gigamit dinhi sa magbunyag pero ay ko igna nga nasud sa prisuhan na ay suba dito nga gituslob si Lydia o ang iyang panimalay ang lain pa nga gibunyagan si San Pablo mga igsoon si San Pablo gibunyagan ni Ananias sa balay ni Judas ay ko igna ang balay ni Judas din si San Pablo gibunyagan na ay swimming pool o basin na ay drum baka nga dito gituslob si San Pablo. Nagtindog pag yung atorne, gibunyagan. Yes! Na sa Buhat, Kapitulo 9, versikulo 10, nga dito sa 18. Pero sa gihapon, mga igsoon, ang bunyag, ang bautismo nga pulong nga gigamit sa Grigo, baptiso gihapon, mga igsoon, bisan pa nga naa sa taas sa panimalay. So ang pulong baptiso wagi na magpasabot nga kini gituslob. Kay baliko nako si San Pablo gibunyagan ni Ananias sulod sa panimalay ni Judas
o walay suba dito sulod sa panimalay. Okay, salamat kay Tony no. Dayon wala man tay igo nga oras sunod na punta Domingo pohon sa maong oras og istasyon kay lamig yung kayo no ang atong ibang hiskutan. Una sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.